Ikamuntago nagwalit ko subject na lingon. Every day, the people always receiving the things from above. Magkakadlaw kita nga tao, nangalagat o wala, nag-receive o mga butang sa itaas. Are you agree that every day we are always receiving the things from above? Being a Christian, being a children of God, we are always recognized and we count that everything comes every day. That's our God's blessing from above. Kita nga nagpakaila kaniya, atong recognize nga matagadaw, nag-receive ta butang gikan sa taas. Every day of our living, we are always receiving the things from above. It means to see the heaven is always good, the earth is only received, the earth is the receiver, and the recipient of the things from above. Matagadaw, ang langit kanunay naghatag, ang kalibutan kanunay nag-receive. Amen. Matagadaw, unsa kining gi-receive, matagadaw sa yuta, kining gitawag direction and guidance, the provision, the protection, kikadi sa taas, wag na magikan sa ubos, kining tanan gitawag nato, bisan ng mga adlaw sa pandemik. Every day we are always receiving God's protection from above. Ang ulan nagbisibis, nagpatubo sa tanong, gikan sa taas. Ang adlaw, nasayod pa mo ang tanong di ay di mabuhi, huway adlaw. Ang sunlight, dagdipindi ang light sa mga tanong. Tanawa, mag-testing kang tanong mo kanang dinhi sa mundo, imo ibutang sa box na sirado. Sirado yun, pero muabot yun ang panahon nga magita ang binhi o kalusutan. Magita yun siya paagi, nga naman, nga gusto siya mutanaw sa adlaw. Ang kinabuhi sa tanong, naa sa adlaw. O kini hatag sa Diyos, matagalaw kanato samtang nagkinabuhi kita ibabaw kay kanalibutan. Ang hangin, ipaykuslan sa tanang kinabuhi, gikan sa taas. All living creatures na enjoy sa akin. Nagtungo mo nga ang tao sa inyong pagmula-muna, ang tao ay nabuhi sa hangin. Gikan sa mga tanong, mga mananap, isda, gibuhi sila sa hangin. Doon ay panuntin na gingon sa usa ka preacher. Kung ang tubig daw mao'y maparalyze 3 days, 3 nights, pwede pa makasurvive ang tao. Kaya doon na may gitawag 3 days, 3 nights, absolute fasting. Way tubig kayo. Kung pagkaon ay mawala sa kalibutan, pwede pa makasurvive ang tao 60 days. Kaya doon na may makaabot o fasting o 60 kanya. Pero kung ang hangin ay maparalyze, amen, layo ray 5 minuto, magsiga na ang atong mga mata, waa na maginaw. Layo ray 5 minuto, testing ko nung taginhapa ngayon. Testing na sa pila, sige. Sige. Maingon ko, Rene ha, isiro na to sa 12. Sige, 1, 2, ready, go! Mawala na maabot, gawas na itong tagkas pagtuto. Kung ang hangin mawala, 30 seconds na. Pero, i-receive sa daw, matag-adlaw. Muadto ka hospital, 1.5 ang tangke, naman. Binayaran ang hangin dito. Pero matag-adlaw, libre. Gusto pang hangin, atong i-receive. Kinsa'y tagiyaw, naghatag ng tanan. Mao kiningan Diyos, sinungdan atong gianiya. Bugatong gigay, bugatong isip. Ang talang gikan sa Diyos, dinawat sa tao, matag-adlaw. Pareho sa Cebu Pacific, ito nag-isnukan, tagiya na Cebu Kuwi, Saparo, Philippine Airlines, si Lucio Tan, ang dagkong mga muro, si Hindresi, may mga pag-iitang negosyante, mga insik na nagtulunok sa Pilipinas.
Pero ilang pinapuhi gikan gyapon sa Dios. Matutimanan. Kinsay nagpanalangin sa ng negosyo, ang Diyos. Kinsay naghatag nila customer, ang Diyos. Kinsay naghatag nila abilidad na makamaog o negosyo, ang Diyos. Ang inom nila nga tubig, gikan sa Diyos. Ang hangin nilang giginhawa, gikan sa Diyos. Nagpatuod na kaway mo tao na angkon sa tao, nga wa nila nawata. Everything the man receive, the things from above. Muna gipayong naman ni Paul ang taga-Roma, matod pa niya. Unsa man butanga ang di ninyo dinawat, kinintanan, inyong nabatungan, hinatag, may usa nga naghatag, busa angay ninong pasigunggan, pasalamatan ang naghatag ng mga butanga, kay kitang tanan nga naalang kalibutanga, ilaman, gikan kayo. Every day the people always receiving the things from above. Kinibiste atong gisuot. Gikan pa yan sa abaka o grami. Naibaw ba mo mga batanon? Kanang mao, abaka man na gikan. Gitanon sa tao. Ang nagpatubo ang Diyos. Ang tagiya sa yuta, gitawnan ang Diyos. Minato, kiharabi sa tao. Gibaligya, gina sa factory. Giprocess, gitinda, gipalit nato ang abaka kanun ato nang gisuot-suot. Kisay nagatag abilidad na magkabaton o factory ang Diyos. Amen. Kisay nagpatubo sa abaka ang Diyos. Natural ang tao, maoy mutanon apan ang Diyos. Maoy nagapatubo, nagapabunga ng tanan, bote pasabot. Why butang ato na posisyonan? Why butang ato na angkon na niabot na atong kaugalingon? Kining tanan hatag sa Diyos sa kahit asaan agayan lamang sa dayon pasalamat. Atong tigo iya sa Diyos. Suko bitaw ang Ginoo. Nagdiskon Soseng Herodes. Unya gi-appreciate sa mga tao. Wa man ni Herodes di balik ang himaya sa Ginoo. Wa pa siya unaog sa etablado, giudlan hangtod sa iyang kamata. Giangko niya ang tipo kadili para niya. Mingon si Moses, Ginoo, mag-unsa man ko sa Egypt? Wa sila kailangan ko. Mangutaw na sila kung sa ilakanan, gisuko kami nimo. Si Aaron Maria gitawag na spokesman. Di kaya kumain manunte. Lugit ko manunte. Pero ngayon ang Diyos, Moses, kinsa man ay naghipo sa bakbak sa kamaw. Ang Diyos, busa sa layang na iskidjulan si Zacarias sa pagmisa sa iyang pagkaparin sa ilang ministeryo. Pag-abot ni Zacarias sa sol, nakakita siya sukat-pasukat ni pagmisa ni Zacarias. Sa langkay ngayon, nakakita siya pananahon siya. Itawagin siya Zacarias. Iwan po sa Zacarias, Ginoo, wala kayo ninyo, wala sumpunin kakyok sa Zacarias. Ipada ako sa Diyos, aron ka pahimaw nga ang butang imong ipangayo, nagdugay na kayo. Dili day mawala sa Ginoo ang mga butang nga atong ipangayo. Zacarias, Elizabeth, nagampo sila matanoon pa magkabatuganan, naabta na lang sila tiguang, wagin sila kanan. Kihino na nilang tanan pa atin. Nagpahilot na sila si Elizabeth sa mananabang matres. Hantod sa ilang katigulangon, wala silang isgot na mata. Sakon ba nga magkatiguang ang tao, magkaminos naman ang immune system. Nawa naman takong magkaanak. Pero sa panahon, nawa naman takong si Zacarias. May panahon, nagpakita ang manunta. Si Gabriel. Ako si Gabriel! Nga nagtindugan kanunay! Magtindugan kanunay at tumakan sa Diyos! Tumaan si Gabriel kang Zacarias na pag-ingon sa Diyos, buhaan ko na ito ang tao, siya kauban. Kipada ako sa Diyos! Anon ka pa itangon? Ang iyong pag-ampo, nanungang na kayo! Busayaw ngayon mo buhi sa pag-ampo, ngayon yung ipaabot sa Diyos, matagbuntag, matagaglaw, ayaw buhi. Tinunin kanugan na ang apelo, kaya na malindi sa Ginoo. Ang mga apelo na request, nagipasumong sa taas. Ang problema kay si Zacarias, dili naman kumbinsido.
Amen. Ikaw sa Zacarías, mingon ang hino, makaanak ka o si Elizabeth, manganak o bata, ganan mo huwan ha? Di na ni ungan dyan pangayon, huwan angan. Nakatanong man pag sa Zacarías, saan ba na ito saan ba na pagkahita mo, tiguang na mami, tiguan po nga hino. Kaya kamu to, karon, maamang ka! Amang ritso, kaya naghimo sa amang agdino. Kaya di kamu to! Nahiblag si Gabriel. Una-una ni Gabriel, dapat ka magpasalamat kay ginalhan ka kag maayong balita. Pila ka nga katuligan ang imong prayers. Gibuk mo na ni Gabriel. Pati ay na magdatag pre-request sa taas. Ang anghel sa yawa ug ang anghel sa Dios magpugno. Pugno kay mo aliman. Etse, magpapang dito. Ay magdatag kini sa pre-request. Ito alihan ka dito. Kusay mo sa anghel na si Michael ngadto kang Daniel. Daniel, salamat na lang kaysa diyang nag-ampo ka, nagpadalo ka nag-ampo, sa diyang nagbugno ko sa anghel, sa kaaway, ang imong panalong pag-ampo, may akong kusog, na nag-apilde sa anghel, sa kaaway, hilong ka nag-abot ko diri. Kinsay di mahal malat, gagraging pinagpumay dito, katuwid pinagpuay sa Zacarías, makabatog ka na, unya kitubag laga, mahimo ka, tiguang na ano. Ingon ng anghel, kay di ka mo to hangtod pagkaanak sa imong asawa, mataong mata, usa ka, makapaabli ang baba, makasunti. Paggawas ni Zacarías gikan simbahan, nagsuko pa si Zacarías sa naman. Dili amang, dili mo na praktisado. Mahal na itong mga amang. Kita mo na sa amang na interpretasyon na sa para sa amang. Pero hindi siguro amang nag-sign niya, no? Di ka amang, lisod ka sinyas-sinyas, kinili man yung trabaho. Sinyas ni Zacarías, di mo kanimaho, di mo masaktan sa mga tao. Ingon mo, pasakti na siya, naunsa ang tao ng imbes ng Diyos. Dito naghihinag sermon, nagmisa mo na yung resulta, naunsa ang Zacarías. Pila kabuhan kantos, siyang kabuhan. Biyabutangan lang, na tao ng bata. Si Zacarías, di pagyabot ang istorya. Walang sipay Zacarías. Nagbutuot na yung mga silingan, kung sa inahap. Ato nga na rin Zacarías Junior. Sikit sa kapal. Ngayon na so. Papir, bulletin. Iyang gisuwan dito. Juan, Bautista, na apri ang mapa ni Zacarías. Zacarías, ba itong naman? Na-apri ang mapa. Kaya ang Diyos, may nagbunga sa mapa. Ini ba, kinimultin? Kung sa may nagda sa vida, kung sa may pinag-importante na sa mundo. Ha? Ang gawas, uso. Wa naman ito, wa na tinta. Himo man ang ilabay. Nasayang mo, di inigitan. Ang tinta, gitan na sa carbon. Usa sa mga mineral na naa sa Pilipinas, ang carbon. O, wala na i-process sa pagtuloy. Wala ibutang tinta sa Philippines, sa lapis. Gigamit sa mga engineer, sa mga architect, interior designer. Ginagagikan sa yuta. Gireset sa tao. Kisay tagiya. Ang Diyos, lagi po. Muna, pumayo ka muawit, di ka manghambo. Kaysa Diyos tagihan. Kung panalaginan ka sa Diyos, ayaw paghambo. Salamati ang Ginoo kanunay. Ayaw pagsiguro nga magpirmalinte na. Kay maus-maus na mga panahon. Busa mapanalaginan ganay mo ayaw pagpalayong sa uban. Piski-piski po ang uban. Kaya kanang imong gipiskan sa panalangin na uban, lisod pa na sila karon. Muabot ang panahon. Kung ikaw na'y maglisod, kaya nakapisik ka sa uban, di na pagtuloy, di ko sila maglisod, pagpisik din mo. Pero di ka kamao magpisik-pisik sa blessing. Pag-abot sa imong panahon, wag kayo'y pisik, muabot din mo. Busa di tawag siguro, tungkol ka na mo, sama man sa ringgit. Usahay down, usahay up, sometimes
Kinatuman sapatos, kini. Mga guma man eh, rubber. Tanang ligid, gigamit sa masakyanan, gikan sa bisikleta, sa motor, motorized, tricycle, kutsi, dump truck, piloter, bulldozer. Ang mga barko, kung gamit pa na yung barko, pastor ng ligid, sawa pa makasakay ang barko. Kanang Pierre, ipakutangan ng mga ligid ang garit. Kaya ako, ipakutangan na mga ligid. Saan ang kakalayo? Sa barko, niya paundanon ang ilahan ka ng makina. Sa kakusog sa langang, pag-abot sa kaya, Bungkag ang naon sa barko. pag-abot niya, igo sa ligid, at bubawon sila ang barko. Ang aeroplano, nag-anong ng ligid, nagamit mo. Noa! Noa! Iira na dito kay Mitay mo na eh. Pag-landing sa aeroplano, ila dayon, kukuha ng katong ligid, ng itaon. Kung mao naman to'y mudagan, kung sa kay may tabo sa mga pasahero, pulos, pangos, o bukit, kung utok pa may ligid. Huwag na di mo sakay sa aeroplano. Di mo kaibigan. Sa Manila. Lang sa Manila mo si Bob. Sakay lagi kong aeroplano. Unsa man ang sakyan. Pag-landing, huwag man yung ligid. Ito ang Amerikano. Bagal po. Aeroplano. Huwag ligid. Ang uban, nakabugi, nakapagos. Binigyan ka mo sakay, kung ikaw. Naghamit ng aeroplano, ligid. Di na gituha! Gikan ka sa Robert. Robert Trey na gikan. Gihaguan sa tao pagtanong. After 5 years siguro, magsugod ng sanggo, ang nagtanong. Ila na yung pagkalisyon, mga pagkamilang garit. Mamawag ng sana. Ila na yung nag-espadisa, natuluan. Butangan niya nilang bagaw nga. Bagoy. Muawas dito ang mga tagok. Tipuno nila. Ibalik niya. Dalhon sa negosyante sa syudad. Dalhon sa pagtun na nahimo ng rabersyos, nahimo ng ligid. Diyon man na nagikan sa yuta. Kisa tagiya sa yuta, ang Diyos. Kisa nagpatuko sa rubber, ang Diyos. Ang Diyos gayod tanan. Bisa ng mga tuwan ang mensahe. Muna mingon si Kristo. Ayaw pagkamalakad, yutay pa nun. Mga gagmay na malagitan pa nun. Ikayutan sa akong amahan ang paghatag kanin ko sa akong hitan. Mingon ang Ginoo, tanawan ninyo ang mga langgam, wala man sila mag-ani, wala sila nagbugas. Pagkahon lang sila sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, si Solomon sa kanato, wala kayo mo pagbisti sa mga tanong. Dibistigahan kayo sa Diyos ang mga tanong. Mao na mga tanong, doon ay mga panik. Kung imong tigbason, magpaila na buhit kay may duga. Amen. Ikaw ang Ginoo, kung dibistihan sa Diyos ang mga tanong, nagkaroon, putlon, isalibay, isuklod sa kalayo, unsa na kahitaw, na akong tanaw ang anay ng tanong, na di ko ikaw pagkabistihan. Gustuhan sa Diyos, musalig ka kanina. Gustuhan sa Diyos, mutuo ka kanina. Di lang tutupra, pagkano sa simbahan, matinaw siyang tulong. Gusto sa Diyos, ang mga tulong, imong na paminawan, matagal na, imong ikinabuhi, matagal na, sa imong pagkinabuhi, o matagal na, naaka sa bangka, mapasalamatun kayo. Kanang tanan na receive sa kalimutan ng mga butang, di papaimo. The giver of all things, the creator of everything, minaw, gikan sa taas, biyanhi sa Diyos. Hinungdan at pagkatao siya, aron dunay tiil, mubaktas nga magbitbit sa krus padung sa Kalbaryo. Di ang mga butang niya gihatag igsoon sa krus sa Kalbaryo. Ang tagiya sa talang butang, tagiya sa hangin, tagiya sa tubig, tagiya sa ulan, tagiya sa mga kahoy, tagiya sa tanang pagkaon. Ang iyang itismong kamot, iyang ihatag ang kinansan sa krus sa Kalbaryo. Di kapahito ang mga butang atong dimensyon. Unsa kada kong dogma sa Diyos kita sa kalibutan. Mga nga Bible, for God so loved the world, and He gave His only begotten Son, and those whosoever believe in the Lord should not perish but have everlasting life. Yang gihatag ang
hanod sa bangkaw. Mugawas ang dugo o tubig. Ang iyang tiyan, iyang ihatag, gilansang sa cross. But in the last hour, ang Ginoo ay nakagilo. Paminaw mga John, the giver of everything, one time, usa lang kayo ngayon. Nihagilo siya sa tao. Matod pa niya sa mga pagabugdo ang iyang kinabuhi. Ginuhaw ako! Everybody sing, praise the Lord. Ang tao ka naman sa tubig bayang ipagita dire. Gusto nilang tanawin, may utang kamubot ba ang tao. Sa mga utang ay ang ihatag sa tao. Kung doon na may bugti ay kabalos, bisan kamay sa tao. Tanaw ang tao ay puwagod. Ang tao grabe kadautan, nidagan doon, nagmainom, pero suka isagulan mo nga ako. Pero ang Ginoo gihatag niya ang tanan. Amen. Gihatag niya ang tanan butang sa kalibutan para nimo nga ako. Ano ni tao may joy. Bisan mang iyang kinabuhi, iyang gihatag in the last hour. Gusto unta niyang tanahon. May kabubutoon ba ang tao? Pansalamat ikaw tuon na ikaw o ako ang produkto sa